no, so karon, no, it's another day na to, laing vlog na sa dire may higala. Karon naglakaw-lakaw mi dire. Di ana just luyo. Iwagay-way imong kamay. Hey, kapat nga. So karon may higala no kay it's another day o lagi laing araw na sad laing vlog na sad atong himuon dire may higala. Kunya dire sa taas na dire si Yumi mga higala no. Day name. Dumay ato niya day. So it's another day. So laing adlaw mga higala. So another day laing adlaw ang title ning atong vlog kay sige na nato balik. Woohoo! So karon no kay we're about to do. So kaganiya may higala laay kay diri sa balahin lang nanay. So nakauna-una mi ni sa ako igagaw Richel nga manguha mi og mangga. So naitabo karon tungwa og mangga. So naitabo dito mga higala, ang tagiya sa mangga wa kay baw nga ilang mangga among gipanguha di ba diyan? Oh god. So karon no, mga utig mangga no. Kay wala gini trabaho sa mga tao nga na-quarantine mga higala kaon og tug ra gyud ambot lang og kaon matakaon bata nimo. Pagyapon kay uyap. Dito may ganiya tago no. And ay mo kabalaka kay na quarantine. Doy kita so amo na ning panitan ang mangga diri may higala nya ato ning kanon. Oh mag-alit tani sa mangga. Here we go. Mangga karon may higala no. So panitan na diha ni yung name. Di ba yung name no? Imo nang gipanitan ang mangga yung name. Ay yung name. Napoy usa diha kabanggitan mga unang mangga may higala. Kira kay ko na sa diha. Niting kay karon may higala no ang pagawag sa ABS-CBN. Ay mo kabalaka diha kay napam ni akong vlog. Napay vlog ni si Jing nga. Uy kayo murag. Pasilot lang ako. Pasilot sa ako birahan. Agtiyan. Bitaw na, stop bashing, oh. So, them not bash. May higala, kayo mo, sunod mong nagtano. Unsa ko to ta? Antay kita rin, nagkita bashers. Bitaw, so, padayon, yapon na nun, ya. Ilahan na ng laban, ya, may higala, ilahan na ng fight. So, atong yapon, padayon karon. Stay safe, gyapa. Amping ta. Gyapon, ari gyapon tas itong mga balay. Di gyapon ta magos-gos, may higala. Stay safe, gyapon ta. Paglip kay, gyapon ta sa maong virus. So, muna ito laban karon, sila ilan na ng laban. So, barang may iba na taglayang entertainment sa itong panimalay. Anyway, naman tayo lain-laing ka ng entertainment kabuhaton. Especially, manguhan tagmangga. Mangawat tagmangga sa silingan. So, inyo na lang, no? Inyo na lang pamaagi diya may higala, no? Para malingaw mo o mawa ang inyong boredom sa inyong isikabalay. Manguha ba mo rog mangga? Mangawat ba kuno mo? Mangawat mo mangga sa silingan? Pag may mangga, may entertainment. Di mo, kanang kuhan mo, kanang, yan, anong silingan ngayon ato kuno day? Ayun ba? Pag napay mangga, di mo malaayon. Huwag wa na yung mangga mga higala. Lupi na po. Dayon. Kaunod. Kaunod pa na sa mangga. Sa tagiya. Nagihurot yung mangga. So, thank you so much sa tagiya sa mangga. Thank you kayo, no? Manang kay tabi mong mangga. Nangunga ni diha, waka kay baw. Sao man imo karong pagkasuko nga nahurot naman ni namog panit. Dahil may higala no kay na naman po'y mangga diri tuol nga namuwa. So, mangga na po na ito kauno diha may higala. Maluto din namang panagligaw. Imay di pamina. Sige, kaog mangga. Kalamay. Sakto na. Lamiagid aning mananong tagmangga mga higala no. Tamis siya. Ang yang aslom gamay ra nya gipon ang pagistong patis gud grabe. Paisili mga higala nga murugig mamatid sa imo. Makintot ng dila. Dila pa niyo mga din na mo usab. Natalis ka. Para na mo no. So dana agyat. Wow, Kitain to nang kuan ay kada nagbutang og. Itong mga artista diya mga higala. Pakita ito nang nagbutang og kana kung nga nanay. Tirador sa mga labi. Tirador sa mga labi. Sa ng mga labi. Tirador. Yaman ang kananay. Gabi lagi nang photo ka concentrate magampoy. Kana makatawa. Mga atan niya kuan. Etlog. So mo to may gala no, ano na mo siya og kanang kuan panit, Richel, bahala. Mga na mo panit ang mangga may gala. Unya gisilian na namo para may mga on kayo, para lami na jud kayo siya. O ani. Ano kung kita yung ang mga wa. O tapit na rin ang sunya pagkaon mangga.
kang naong ba ikaw. Hindi to no? Hindi to tong mga higala no kanang magkauntag mangga, well dan atag walang hanggan buwan. Sa mata nga. Pa naman jud, wa naman jud tay mahimo no. Problem ng mangga. Ang gagawa gym nga. Tawa daw. Igwapo. Pagay mangga. Paghapon na malag na ipanit. Kapukit. Mangga plus tubig, way sabot. Wa mo sa kutara. Kaon ba diyan? Hindi naman mo focus ay mangga na pod. Sabi niyo mga higala no sira lang tamo gamay. Bahan mo di kabuntag. Siyempre mo mata no. Dahil sa kay mo bangon ka nya wa ka ni mata. Nice. So mo ni trabaho ng mga higala mo mata. Upong ko, pre manguros. Kuha cellphone, manuroy silingan. Kaot do mo kaot. Dahil lagi mo kaot buntag kay maikog na kay ni. Papamit trabaho sige pamikaon. Kaon, top, kaon og top. Gabi na sa no the cycle na sa mga higala buntag to kaon top. Kapag kauman, kuhaan pa jud tag usa ka lingaw. May uban ingon wa di laing channel. Oo, nay laing channel pero kato may mas lingaw. Kay dito akong mga igsuon ko nga mga kuan ba basta. Ha? Ayun jud ta magtinuod diri may higala no. So mangga is life, alimuot is life. Ha kay mong mangga diri, o alimuot jud kay to forma diri no. Ay lang ka ni mangga. Pagkalamian ang mga higala. Angol, sumpa na sad, sampag na sad sa laing adlaw sa mangita at sa taglaing kaunon diri may higala. Kagahapon nga may bungon, kaganiha dito. So wa kay bawo ang tag-iya sa bungon no. Karon na sa mangga. Anton nga napay tanom mong silingan diri mahurot yun ang kaon mga higala no. So malipay ra na mong silingan ug tingklasina kay mga wa na mi diri. Ngon putag babi. Nga busog na kayo. Mangga is life! Yes, so dito mga higala no, human dyan may pagkaog mangga. Luwas yun ang mangga mga higala no. At wala ko kasabot kung gibate. Busog dito sa mangga mga higala. So karon si napudla. Paabot na sa nas kapunoy. Yes, so diri lang ko ito mga higala no. Until next time na po sa atong vlog. Like yun na set ang matag kalingaw. Entertainment sa inyo. Siyempre atong gyapon kaninyo. Sa nag-inusarang day. Gabay pagkatisoy. BIBOY BUGOY. Ang magpapas. Magtag sa kasakit. Sa tag sa ninyo kamadukan. Kaya salamat. Please subscribe. I should for update po sa mga bagong videos. Ikaw, kung ito, David. Salamat. Bye-bye! Woo! Tinas tiyo!
once may higala. Another video no. Siya nasa nyo klaro pero eto ko din sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy. Upapasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef. Ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko.